So karon mga igsoon abot na mi diri sa panimalay ni Pastor Gargulis. Mo ni ang balay ni Pastor Gargulis na atong tigdalas ko ano. Nangita pa siya asa ko na pinakalisod. Sayo na rin sa diri. So mo ni diri ang mga area panimalay ni o lugar ni Pastor Gargulis. Nindot kayo view diri mga igsoon. No? Dool siya og pilapilan. Oh, peaceful kayo diri ilang area onya muna ang ilang simbahan sa March of Faith. So naanay mga tao dito na nagulat daw. So dugay-dugay mig naabot diri kay mulakaw po dai og mga 20 to 25 minutes paingon sa ilang area gikan sa gihunungan sa atong gisakyan. O dako kay ni ang balay di ay dako kay ni balay ni Pastor. So padulong na ta sa simbahan. Duol-duol na lang ang simbahan diri. Ay may buntag niyo te. Buntag. So mo na ni diri ang mga kaubanan nila sa March of Faith. Oh. Salamat kayo sa Ginoo. God bless.